Di ka mo gakos? Ay magi nang nisakay ko nimo. Aw, gakos na. Dodong! Patay. Ang arang kung biyahe na paghapon day, kaya nakalarga gid ta. Hintag, karon pud noy, nato pud gihapon. Aw, hulat-hulat ragod ta day. Ingani man gid atong kinabuhi. Apod lagi. Naa na po ni mga bayhana Sila rabay hinungdan nga. Nagbulag ni sa kong bana. Hala day. Natong babae day Familiar lagi. Di ba mo man ang pasahero ko tong nag-away dati? Mao gani day. Kasi dumugon kag kalitan ni ron. Ah, di na day kinay bata. Dam, sakay ka? Sakay sa imong mata. Basig. Ikaw rabay hinungdan nga nagbulag ni sa kong bana. Uy, na masahero rabay ako dam. Okay labot ninyo. Salamat ka. Naapa ko'y pailog. Mo nay kuan karon day. Di jud ta pa sakay og minyo. Magyug ka day. May pag-ulitaw na lang. Ay sakto sa apay nagturno. Kapas pagid ko. Oh, masahiro day Da pasakya ko bi kasi mo larga ninyo. Aw, depende nimo sir o kinsay mo sakyan. Hala ikaw matusuki nako pasakya ko bi. Aw, oh sir ba? Kanang libre ka ko sa Japon? Ay, oh sir. Mao manggoy kusog. Kana, simo ako sakay ko Di ka mo gakos? Ay magi nang nisakay ko nimo. Aw, gakos na. Ana, okay ra? Okay kaayo, larga na ta. Nak. Saan man nato ni nga gibiyaan kitang papa nimo. Pero sige lang. Kayahon lang natong duha nga mabuhi tano. Pag makita na ko na imong papa diha ron magsakay-sakay anang kon, imudmud gyud ko na iyang naong diha sa simento. Tara, adto na ta. Kapay abilab. Uy, pre! Pre, nindot kay mga pamasahero diri oy. Mga chicks mga ayo walop kay ba? Maugay, pre, no, di balik kay ko niya. Kabalo imong asawa. Pre, ayog sabak ba? Tayog sa ba, makitaan ra gyapon way asong makumkom. Pwede diya, ma. Ay, day. Minyo man ni. Ikaw bahala, day. Minyo man po din ako Dodong! Patay. Pre, asawa nimo. Day, ang damay mong kusog. Sir, buhi ko. Basig madumugan ko na yung mga asawa ron. Nagunsa na po ka diha. Mugakos na po ka? Ay, dili. Musakay unta ko kay apason ta mo ba? Ako kaya nga wala ang bata. Bibi, yung sa tong mama nimo, ha? Aduh. Ay,